Hey guys, kapuya trabaho guys. Karon po taon ka uli. Kapait sa pobre ay. Napay kanaog pa man gud ako sa bus ko tapang bus dito eh. Nya kuan kanang ang akong eyeglass pod ga unsa man ni gapag man ni siya ay. Alisod oy Ginoo. Layo pa kay kog lakton. Lisod kay guys kay kinilging maning kamot ta eh pobre ba. Sus ning gawas ra ba guys ang 796. Congrats sa iyong tanan. Oh, look at me. Why do I look beautiful? So, congrats nyo tanan. 796. Ugma. Na ako'y hearing sa iyong kog live. Ugma dito sa akong YouTube. Adto mo kay pananaw mo dito na ko. Okay? Unya, manghinaot ko nga dagang nalipay ganiha. Ako dito gipabalikan kay kabalo ko. Hearing ba ito gahapon. Nya. Yan anak ko, tanaw ko sa guide. So, kini murag mo kuan jud ni da mao tong akong gihatag usab. So it's me, the organic fish. Do I look beautiful? Atangi ko niyo ugma guys. See you, bye. Love you all. Bye. So dini guys, pertigingit ngita so ang akong mata na unsa na. Muro naman ko ning multo eh. Sa so bye, dagan salamat inyong tanan. So, mintino na to ang 315.